Anyang aki din! Marlon, maturog tan, rabiing. Maturog ka din. Jak final pasto aramida ka surat. Surat? Sino ti suratam? Ni manang ko. Nan kita akman. Ay saan? Kitaak ko na. Saan nga road? Kitaak no adda kang malina. Ay, di mo managawan. Kakaiso na amalmalpas kaon. Basaak laang. Na. Tainalanan. Ay puunay kamutan, Marlon. Dirlaang di mo pa'y ammo nga ispelingan. Ay wrong aya. Katuan, D-E-E-R mo't daytoy insurat mo. Anya ngay daytoy, ugsa. D-E-A-R kumaa. Ay wala niya. Ay aguray ta sukatak. Ay, nagado tirong spelling mo dito'y surat mo. Ay na. Ay git talaga kasta Kinujak nga rod nalpas ti elementarya. Pasensya ama. Imbagken ka ta teacher ka iti English. English? Saan nga English? Ay na, no estudyante ka. Pulos, asaan ka nga ipasa? Umay kayo manganan Anya pala aramidin nyo dita. Nay, nakadasar gaya man ti pamigatan tayo bakit? Breakfast is served. Kunamot Bigbigatan nakmanan ako nak. Dayta kat timadikan ka. Di mo kaya't ti maisuro. May! JR! Come and eat na! Saan da kayat ti umay mangan? Ne, tapay. Kasano? Korek kala akorek iti grammar. Kayat mo pag-Inglesin ida, ket marigatan da nga road. Isursuro kayo lang iti pagsayaatan nyo. Di yo kayat dayta. Ala, tasyak ti mga yab kadakwada. JR! May! May kayo manganan! Ubing! Kunak namin kan kaamangan tayon. Si kalang arudan ti di na kayat ti umay dito'y kusina. Ala, agtugaw kayon tamangan tayon. Tani, maladaw kayon iti eskwelaan. JR, what's the English of kusina? Ni Mami Mat, tila madamdamag na. Kitchen, naglaka, di mo pa'y ammo. Spell kitchen. Ala, mangan tayon, aldawon. Isursuro kayo itinasayaat. Ngam kontraan matoy amayo nga uray nagan na di na ammo nga spellingan. Gloria, agmerienda tamot tareses time. Ay, stresak ita manang. Kaano kamot ngamin asaan nga stress aya? Nakarkaro ti stress ko ita manang. Aywan gayam. Engineer nila kay mo anya. Wan, apay ana sa ludsud mo. Nalaing ka di iti spelling. Sa bali ti paglaingan nila kay ko, Gloria. Amumunuan niya. Ay, nilakay ko. Ultimo dir, di na pa'y ammo ti spelling na. Ay na mababainak manang. Imbag takinitak jay surat na kinimanang na sakbay nga impatulod na. Kasano arong spelling ako nam? Dir nga ugsa. Pati dayta pa ka-stressam. Nilakay ko, engineer nga agpaiso. Agam saan mo't akorek ti grammar na no ag English. Okay lang mo't kanyak. Uray dagiti anak ko manang. Nakapoy da iti spelling kan grammar. Ay na, Gloria. Awan serbi na nga English teacher tinanang dano kasta.
Nalakid din. May sa oras akong dito nga gururay. Nag-meeting kami nga rod. Di ka pa imot nag-text. Ay na, di mo tumula maawatan no agteksakan ka. Kasano nga min maawatak? Ket English mo ti pa nag-text mo. Kita ang manday tanga ugalim. Sursurwan ka nga rod. Adula amin na surwan. Sus! Laklakaya na kaon. Isukat ajak kayat ti agtekskan ka. No umawagak, di mo kayat asong batan. Una, takabutang ko ti pa nag-English mo. Nyalaki din. Intakit din. Paandaro mo tuylugan tamabisina kon. Ala, dumagastan di tatalipa pa. Gumatang taman iti ready-made apang rabyan tayaw. Kaya't kuman mo ti agsida iti fried chicken. Anya? Ulitin man. Fried chicken. Fried chicken ko namut Ha? Fried chicken. Basta agbalikas. Nagadukit nga mo na yan. Mabisina kon. Naimas di ginatang damami kanda di asidaan. Amom ka di no anya. Amok fried chicken. Ala, fried chicken ko nam. Say-saya atom abaliksan. No di mo kayat nga ungtan na ka ni mami. Iso nga ro dajak kaya ti mapansumango. Tagungat manan kanyak ni mami. No jak amo nga ispelingan jay damagan na kanyak. May! JR! Mangantayon! Ha? Mangantayo ka nun, JR. Maudi akon. Umay kan alangan asyak man lang ang ti maungtan. Mapanak pa yung makibasketball. Madamdama akto na mangan. Into no saan ang nakasango ni mami. Ditakan. JR! Agsubli ka ditoy! JR! Hay, siyak manin ti pagpupudutan ni mami. Apay ngay, ayan ni ading mo, May. Rimwarmat, makibasketball ka no. Oras ti panangan, mapan makiayayam. Ayan ngay ni Daddy. Jak mo no napanan na. Sige, mapan ko ayaban, Mami. Daddy, mangantayo ka nun. Daddy! Shh! Saan ka na takari? Apay, Daddy. Madamdama akton amangan. Inton malpas ni mamim. Apay ngay. Pagapaan min tumanen ti grammar ken spellingan. Sus, maudi ako namangan. Lakay, kita to'y grade ni JR, ijay English na. Oh. Ha? Mano ti grade na? Kita ang amin. Na. Hay, nagngaton. Nalaing 80? Nangaton day ta, para kan ka? Ay, kawana, kano 75 laang ti grado kiday. Ay, ay 74 laang akidi di. Basol mo day toy. Basol mo. Ne, hapay man na nabasol ko. Tunggal isurok ida, kontraam. Nagadua saom nga uray kalamakongat. Iso aday to'y ita ti epekto na. Nangato kidin aday ta agrade. Anum ay ati surok na. Saan mo ta maigatang? Kayat ko 90 grado na. Ne. Siyak nga English teacher. Kastoy lang ti grado ti anak ko iti English. Ay san amabalin day to'y. Daddy, di mo ibagbagakin ni Mami Tiyan niya. Nga inted dan ti card mi iti school. Nan, kita akman. Oh, dayta. Di mo ipakpakita kin ni Mami Ay sus. Nagbabanday ti grado mi ti English. Iso nga min ti pagkapuyak a subject, Daddy. 76 mat. Nagrigat mat nga min ti agsurat iti essay.
Ay, may stress manan ni mama. Isungarod adi mo ipakpakitakan ko na. Ang magure ka. Kita am da ito grade mo iti daduma subject. 95 bak di tamat, Daddy. Da ito'y science mo. Agasam man. 90. Ha? Ay na, agpadpada kayo kiniading mo. Nababa ka di mo ti grado na iti English, Daddy? When nga road. Iso nga agong unget ni mamem. Ay na. Apay nga min ayaan nagkapoy kayo iti English. Kat no isursuro na kayo mo't ni mamiyaw. Anya laki din aya. Oh, Gloria, saan kan samot na makaturturog? Apay anak ko namday tamanang. Saan kan aglowing akas idi? Nangisit pa yan ti aglawlaw dagita batam. Madlaw gaya man a permit stress ko. Si kaki di mo ngamin. Anya launay aya ti paka-stressam. Ay, ado ti paka-stressak manang. Ti kayat asawan tinagan mo a Gloria. Glowing. Amok ngam nariga mo ti aglowing no ado ti pakakumikuman. Agrelax ka lang kadi. Apay, at daya babae nila kay mo. Ay, awan manang. Katapay nga rod ang ma-stress ka. Anya lakit din aya, Gloria. Apay, awanen ti mayat asumango amangan. Ha? Ken apay anak kakalugong ka. Adda pa panam? Ay kwa, ay mapan ko lang bisitaan ni kumparek. Pumanaw ka kat mangantayon? Sa anak pa'y ngamin amabisin bakit? Na, asino pa'y itan nga iti kasangok amangan? Ay damay kan JR Kano awan damag? Ay agure ka taayabak. May! JR! Mga nun! Ne, apay ngawan ngagpay susumungbat. Awan samot ti mayat amakisango kanyak amangan. Ay... Uray si kan samot. Di na kun kayat akasango amangan. Ay kwa, adda pa panak. Agpudno ka man kanyak Marlon. Anya ti pudnok manan Kayat nakakasango amangan wenno saan. Yes or no? Ay sos, English manan ako na akon kahit. Nagsimplian laang mat. Yes or no? Ay yes, I know gayam. Ay yes, I know. No, ay yes. Oh, kita man dita. Di mo ammo asong batan? Mababainak at talaga kadagiti teacher dagiti anak ko. Tapay aya. Nagbababa ti grade da iti English. Dandani saan ang makapasa ni May. Dayta ka di tinakaro apaka-stressam? Ay, wen nga rod manang. Amom no anya tinaskan nga rabidam. Kat, ibagam amanang. Relax ka lang. Tinapatag. Agis iskwela da. Kat, kasanungay mo't nilakay ko. Ultimo kalakaan adir. Di na pa'y ammo nga ispelingan. Relax. Day talaang ti maibagakken ka. Relax. Anya pila nga itar aramidam. Paandaramon ato'y lugan taagawid tan. Ay, nakatugaw kagayam ditan. Na, apay, anya ayat ipampanunutam. Ay, kwa. Jay si daan Maluman, katnay. Mabisina kong. Ay kat dumagastan adi tatalipa pa. Ay sa bagay mo't kidi Agsidata manan iti. Korek.
Taran nakmanan. Mabain akong nga agsaw. Fried chicken? Sige, intan. Ay, iko nakman no. Fried chicken ba ka? Nagadun ti sindam. Ala kamit nga ala. Awanin na bati kanyak a fried chicken. Dua pa ilang ti sindak. Oh, 2 plus 1 kin ni daddy, oh. Plus 2 kin ni mami, oh. Manon amin. Ay, iko, tumal na kayo man ah. Mangan kayo lata ka din. Agdengdengag ni mami yu iti grammar yo. Kas kada spelling yo. Aywan gayam anya. Saan akong ngagtagtagari? Mga naklatan. Makaamu kayon. Kasapulak ti agrelax. Jak kayaten ti ma-stress. Ay, Yes! preksikin tumanan ti sidaan tayon, ah. Ay, adun tulay ta preksikin. Mami, ni daddy fried chicken kano jay fried chicken. Daddy, anya ti spelling ti preksikin. Tumal na ka man si KJR. Mangan tayo kitin. Kakaiso na nga, agsasango tayo itamangan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni John F. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay. Anya Laki din. Ayan ti kursunado yung rep nanang ha. Da kayo ti makamong agpili. No anya ti kayat yo. Oray, anyat pili Okay ka dilaan ka, ibiyong anak ka. Lalaki din na yan ni nanang. Pagpilyin kayo aya, no ti pagbayad ko. Leave it to me. Mano ti kwartam di taya, manaw ti budget mo? Ano ti kwartak nanang? Basta agpili kayo latan ha. Pilyin nyo ti kap-kap na kanyo. Tapno awan ti pagbabawayan nyo. Daytoy, kadakalan nga raw, anak ka. Sigurado kayo ni tinay nanang. Wan? Mayat daytoy, dakdakal nga ti rep ti karo batayaw. O sige, day tangarunan ti gatangan tayo nanang. Sigurado nga ano ti umapal nung makita da adakkel ti rep aginatang tayo. Yawa naman. Adamat rep dito, ibiyong anak ko. Tatang Pids, kukuha tayo dayta. Dayta, ti ginagana mi kininanang di sentro itay. Nangalaan nyo mating gatang nyo. Yawa, nanginan sa matikas to erep. Ang lalaki din na yan ni tatangaya. Siyempre, kwartak, tinaygatang kiti dayta rep. Nagtaka man ako. Pangalaan mo titi kwartam. Sapay nginginaan arep ti ginatang nyo. Ay, dayta nga rin ti kayat ni nanang tatang da kayo, met. Nangalami ting gatang nyo kunak. Ay, sweldok tatang Pids. Nya ti trabaho maya. Kaano lang iti gimatang kayo iti flat screen na TV. Ita, ref matan. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Nagalaam. Ay, basta, datatanganyak. Maya ti trabaho kita, ha? Naparpartak, ti panagproseso ti piyag tayo, ha? Kas makita yung matatang, ha? Dandani ang makumpleto ti appliances tayo. So, relax lang, relax.
Ulitin ko sa'yo, huwag mong subukan. Masira ang buhay mo. Ha? Bakit? Magsabi ka ng totoo. Anya ti trabaho ni Ibyong aya. Anya, timbaganakan ka. Awa, di namat nga ron ibaga, no anya? Iso ti saludsudam, Iso matiyag trabaho? Aguray ka. Apay akas tamo ti saludsudam si kagardaw. Ayan o, mas dawak nga ron. Dumatan ti kwarta na. Dali makumpleto ti gamit dito balay. Kat manuabulan na lang. Sipod nagrugi ti trabaho na. Awan sapay ti talo abulan. Imbes amaragsakan ka? Ay, bakat, sabihin ko sa iyong totoo, madalagan nga rod. Mga kunak no aldamatan ti illegal at trabaho ti anak ta. Di laman mapanpanunot mo. Agyaman kakit di tanapaspas ti padagprogreso ti biyag tayaw. Oh, si kamot ti masabat ko dito yung dalan, Rowena, ha? Ha? Siya ka diti kasarsaritam ibyaw. Sino pa'y kumangay? Tatalang mo ti tao dito, si kamot. Ano nagure ka ba? Sa dino ti nagapamaya. Ha? Apay kas na tilangam. Kas kalapimpiman, ha? Nakitang dana kadatataon dong. Subot lagayam ba? Ay na, manuatawanan na makitang-tangdan kayo iti asawam. Ha? Sikat kayo dito lugar tayo. Tanagagat kayo kano. Ng mapingay. Kaslasaan mo nga agprogreso ti biyagyo. Iti asawam ha. Agab-abang kay latta nga agingga ita. Ay, kwa? Ay, narigat man ti kasta. Ha? Dayawan da ka dagiti tattao, iti kinagagat mo. Ngam di dam mo. Asaan mo't gayam nga progreso ti biyag mo. No agprogreso, kat nabuntog mo. Kitaan na ka, ha? Talo abulan ko laang iti pangpanggadak, ha? Ngam manumatan appliances ti nagatang ko. Nagasat kayo no dakkal ti sweldo yo iti trabaho yo. Ay, wala. Sweldo klaag iti may sarabi. Titangdan mo iti makalawas, Rowena. Anya? Bangos lang ti mapanmugatangan ngam nakabaybayag ka si kaibyaw. Nasalaw ko kami ni Rowela di tadala ni tay nanang. Kat? Ay, apo ayan. Kasla pimpiman tilangana. Ngam sikat day dyan iti lugar tayaw. Nagagat ka no nga men. Iso nga adumat at agbilip kan ko ha? Day tay nga rud ka nanang. Ado ti bumili biti kinagagat na. Ngam ni. Kaslaawan mo ito nagbaliwan ti kasasaan da. Agrigrigat na latamat, ha? Awan pa'y bukod na abalay. Sipod pa ide. Aging gayta. Layay, agab-abang na lata. Sa bagay, Anya ko mati serbiti kinagagat da. No nabuntog mo ti panagprogreso da. Ay, dayta, nanang, ha? Nalalam ti kayat ko asawan. Ang sa emo, talaga kasta. Ano da duma, nabuntog ti progreso? Ano nadalos ti wagas mo? Di ka man makibibiyang iti saritaan, may nga na si kagardaw. Wen. So manao ka man ako na ako, nay! Kumusta ngay bakit? Internet tataundong titangdan niyaw. Kasla na unag man hindi pampanunuti ma.
Hoy, bakit? Ha? Anya nga minanti ko nam lakay? Inted ka din ni Tata Undong, titangdan niyo, kunak. Won, indad na itay. Pasensya kan lakay. Adala nga min naunag apang panunuto. Anya ti pampanunuto maya? Tiimbagaman ni Ibyong itay nasabat ko di tadalan. Na, anya man ang timbaga ni Ibyong King ka, bakit? Katawaan nak nga rod lakay. Nagagatak ka no. Ngam saan mo't nga agprogreso ti biyag ta. Kastama ngamin bakit, no daduma. Nabuntog ti progresaw, no nadalos ti wagas mau. Naimbag pa'y kanya. Kunanan to pa'y lakay. Impasika naman na ti ado nga appliances na ginatang da. Kasta nga rod. Anya nga tati aramidak tapno dagos nga agprogreso mo ti biyag ta aya. Mano atawonin ang makitang tangdan ta. Nyalaki din bakit? Di ka maupay iti bagbaga ti sabali a tao. Adda mo basit ornong ta. Nayunan ta pa'y dajay, tapno makagatang ta mo iti dagata. Addan to bakit? San nga ita? Amok adumteng tulat ta. Wag ta ka man ako. Ano magayam tin pa-deliver mo a semento? Nalaki din na yan ni Tatang. San ka di ngayon karikata kayo kininana kapalawa at tibalay tayo? Nagtaka nga ako. Pangal-alam iti kwarta maya. Kasla, di ka mat may bebusan. Iso nga doon nagtatabawak, Tatang. Tapno ada ka na yung nakwartak na kayo met. Wala. Anya nga ro ti trabaho. Anya kayo na yan diyo sa rutsudan no anya, Tatang. Basta trabaho. Anya? Ewan gayam. Ada tiyag trabaho itong madamdama, ha? Da kayo matan kininanang ti makaam mo ang mga sikaso kadakwada. Tapno, makainanakmat. Agtrabawak manin itong rabi No isote ko nam. Please allow me to remind you. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ha? Anya? Di kwarta, Ibyong anak ka. Mano ti kasapulan nyo ayan anak, ha? Ay, katsikante makamaw. Igatan ko iti merienda na iti trabahador. Ay, mangala kayo latan iti valet ko na anak, ano ti kwartak? Mano, ti alaan? No mano ti kasapulan nyo, iso ti alaan nyo. Okay nga raw. Ituloy mo man ang timaturog. Dakamen, kinitatang mo timakaam mo ang mga sikaso kadagiti trabahador. Ibyaw! Ay, matong palmatlangan ti arapaap ko lakay. No malpas ti balay tayaw, sigurado nga adun tumanon ti umaapal akaro ba? Pesting yawa. Laita pala ang matenda di tanunod mo. Basta unay ti ragsak mo. Katsak, madanagan na klauna yan. Awa talaga, oh. Anya laki din kardaw. Anya launa ti pagdandanagam aya. Madanagan na. Di yung matngarot ibaga. No, sa dino, ti pagapgapuan ti kwarta, gasgastusan tayo. Na, sweldo ni Oibyong Sweldo na iti. Anya ti trabaho na aya. Payarabi imot alumual. Night shift nga raw ti trabaho na. Adaya mo ti night shift apangagsapa. Ay, anya laki din. Di ka na makaw awat mat gardaw. I want to remind you. Siguraduhan nyo lang nga nadalos dayta at trabaho. Walang sabit dapat. Nagadulakit nga ibagbagam. Di ka pa agyaman tamaya tibiyag tayo ita. Ay, naimbag abigat mo, Ibyong anak ka. Naragsak kay tanan, mayati isam mo. Ay, uwan, ata, umadani matan amalpas ti balay tayo, anak ko. Sino diyak si sirip?
No sana kag bindot. Ni Rowela day kinana ka. Ay uwan, isungag pa isaw. Nga nga tati sirsiri, pandaya babae. Ang mga nakita nati balay tayo, kat iso ti sirsiripan da. Ay, piman mat. Aging gangamin ita, kat awan pa'y balay da. Ay, wani ka ron nanang, kat numano at awanan, ang makipurpur deya nangagasyawa. Awan ti sirbiti kinagagat na no kastamot laang, awan pakakitaan na. Ay, naku nampay nanang, puno day ta. Ayun, abakam ida anak ko. Awan pa'y makatawan na nagtrabaho ka ngamnay. Ado matantigin at gatang mo agamit tayo. Napalawan pa'y tibalay tayo. Nga mabit man lang takasaritak man daya babae. Di matan pumanaw. Hoy, Ruila! Ah? Auntie Luisa? At niya ti sirip-siripam dita. Ay, kuanti. Ti balayo. Dandali matun malpasan. Kan limawa pa yun, auntie. Aywan, tadagagat nagtrabaho ni Ebi ang anak ko. Ada pa kakitaan na. Ay naimbag kayo pa'y, auntie. Ay talaga. Awan pa'y makatawan, manipod nagtrabaho ni Ebi ang. Dakal mo tanti nagbaliwan ti biyag may. Saan akas ka na kayaw? Manaw at awanan ang makitang-tangdan kayaw. Ngam awan ba't pakakitaan iti kinagagat yaw? Ha? Padnamat? Trabaho kayo at trabaho. Ngam di mo ta nagprogreso ti biyag yaw. Ay, anya lakit din. Umapalaklauna iti kalugaran tayo lakay. Sino kalugaran tayo, bakit? Dan ti Luisa danda ni malpasin niya balayda. Napatarimaan kan napalawad da pimanan. Nagpartak ti panagasenso ti biyag da si ka. Anya nga tayo ti trabaho ni Ibyo nga anak na. Ay, wala niya. Anya nga ti trabaho ni Ibyong. Sigurado adakal ti sweldo na ta nagpa-renovate damit adagos. Salud-sudak tuman gayam. Ibaga ka isarek naktumat. Lakit ni may ti sweldo ijay. Tapno na parpartakman mo ti panagprogreso ti biyag ta. Ay, wan man bakit? Ang mga nuisunto mo ti pag-progress ti biyag ta. Bakat ni Ibyong ngay, jak mat makita. Ay, rimuaran itay lakay. Amumat. Rabi iti trabaho na. Night shift amakun ko na. Apay nga ta sa bali ti marikrik na wakat. Ninervous man ako. Kasano sa bale? Di ka pa'y maragsakan ta trabaho manon ti anak ta ita. Sigurado nga ado kwarta manan nga iawid na dayjay. Talagang nga rod na sa bali ti marikrik nak. Tsakmat nga rod maipalawag noan niya. Ay, mangrabyan takit din. Bisin mo lang dahi ta. Nyalakit din. Ay, anyat oras di tanggar daw. According to my watch, alas 6 yeah. Ne, apay ngay. Alas 6 ti agsapag ang awampay mo tinagawid nga anak ta. Tawagam sa ludsodam no sa dino ti ayan na. Ilimlimad yumat ngamin nga agi na. Noon niya ti trabaho na. Awa talaga Ne, ada ti umaw-awag. New number mat. Katsong batam mga napatag ti ibaga na. Hello? Ay, wan, siyak ti ina ni Ibiyang. Anyat na pasamak iti anak ko. Aniya? Ada ni Ibiyang nita police station, sir. Ay, saan? Saan na mabalin na maibalot ti anak ko? Anya ti kunam, Luisa. At IJ Police Station ti anak ta. Maibalod ni Ibyong. Anya? Anyat na pasamak, Ibiyang anak ko. Naduktalan dagiti pulis, ti palimid minanang. Aniya? Nag-report ka na kwada, ti may sa kanuami.
Anya? Ay, hawanan na lang. Ay, ang mga nutong palbiyaga na may balon na. Ay, Kasano ngayon ti balay tayo? Sabay saan pa'y analpas? ay, na kayo kinitatagan natin makamo makituloy na lang. Anya? Ano ka ba naman, Luisa? Amom gaya makasya ti trabaho ti anak ta. Hanggang pinaybay ang pailaang. Hindi medyo pa'y nga na. Ti may papan ti trabaho na. Ay, anya nga ita. Yawa talaga, oo. Jack mangarod amo tinapasama haklakay. Sa may isa, nagtulagan mi iti anak ta. Ano makaurong kat agikatan iti kasya trabaho. Ay, una yan, Luisa. Hindi kagpampanunot. Pinalubusam kay din ngagtrabaho ti anak ta iti kasyay. Ket amo madelikado. Sapay, estudyante ti daduma nga ilaklakwan da. Ti ko na ada, kat agan-an na damot kano nga min lakay. Ewan ngam kita man. Oh, kita am tinabasamak. May balodan. Kaasimat lang dagiti estudyante. Pinagtrabaho day ti kasta klase ti trabaho. Ay, ang mga kindi. No, damatan naakaran iti sakit dita. Ay, awa talaga, oo. Gardo, anya ti aramidan ta. Saan mabalin ama ibalod ni Ibiyaw? Ay, nadagsan ti kaso ti anak ta. Ay, mumlay ta bakit? Kinasaritam ka din ni Ibiyong, bakit? Sinaludsod mo, nanya ti trabaho na. Saan lakay? Jakmat ngamin naranranaanon. Naimbaglangan, ta nailisi ka, bakit? Anyat kahit mo sawon. Illegal ti trabaho da Ibiyong, bakit? Tidamag kaw, kit nadagsin ti kaso na, iso na ibalod. Anya? Anya trabaho na anya? Agilaklako da ka no iti pangbiitan aragsak, bakit? Anya? Pangbiitan aragsak ko nang? Amom daytan bakit? Estudyante ka no pa iti kakadwada ijay. Naimbaglangan na, tadda ti nagipulong. Ipanpanakkel na napaspas ti progreso ti biyagda. Ngam ni, nagrugi magam ti pamayan na. Daytoy mo Auntie Luisa, kinonsinti na mo iti anak na. Inlimod da kani Uncle Gardaw. Nay, agpatakdar kayon sa amat ti balayo dito'y asidag merwila. Wan anti, kukwamin da ito'y adaga. Ti kayat mo ka di asawan, kat ginatang yawn. Wan ginatang mitapnood na pangisaadan may tibasit akalapaw minana. Ay, naimbag kayo pay. Ha? Siguro, no nadalos mo ti pamayan ni Ibiyong idhey, saan ko ba mat ana ibalod ita? Nagpaspas nga agpaiso ti progreso ti biyag mi idi ngam illegal mat ti trabaho na. Tay ko na dangarod anti, ayos laang no inino ti progreso. Tinapatag kat nadalos awagas. Slowly but surely ako nada, anti. Ming amanan ti balay tayo. Asaan pa yan nalapas, bakit? Ay, awanan. Saanan ama ituloy na ita? Makatawanan ti anak tayo di pagbaludan lakay. Ay, wala. Tamaysa ka mata konsentidor. Sapay, nalastog kayo kiniibyong. Hindi ado ti mayaw-awid na kwarta. Inpanpanagkilyo tinapaspas apan nagprogreso ti biyag tayo. Tagayam. Yawa, dati inlimid jo akalokwan. Ay no, saan ko kumasinuportaran ti kas di plano ti anak ta. Saan siguro mapasamak ti kas to lakay. Ay, wala. No saan ka kumaan nagbalin a bulsak gapoy ti kwarta. No insurom kumaan na saya at ti anak ta. No kinorektar mo iti kamali nga aramid na. Di mayat kuma. Ay nga manyangay. Kaya't iyo tinapaspas sa panagprogreso.
Uri amoyo, adakas. Inaramid yun ta. Kitaam tibunga na. Isukid din tinakaisagmakan ti anak mo. Once again, I want to remind you, huwag niyong subukan, masisira ang buhay mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Bakit? Agsukat kan? Oh my goodness. Ada ka rin pautang ti supplier ta, lakay? Ada bakit? Manungay. Ada 20,000 pesos. Dakkel samot day talakay. Anya ti inrason mo ngay kan kwa na. Naimbag man ta inikan na ka iti dakkel agatad. Kat 10,000 lang matid itid na asigod. Imbagak nga da pordiyaan ta ngagmula bakit? Naglaing ka talaga ng agrason lakay. Kasta ti kay kat ko kan kakat. Ay, sakpay ti ko lang bakit ha? Basic lang dagita kanya. Anya laki din na ya. Mabit lang nga ron tagpulasak. Isuot ko ti jacket nga insuot ko idi nga bakan ta. Lucky charm ta day a jacket no sugal ti saritaan lakay. Kasano ngayon day talakay? Nabakak matan. Uwe sa karon bakit? Naabak di 10,000 pesos ko. Insuot ko ti lucky charm ta. Ngam naabakak matlat ta. Awanan maramilan ta. Masapol nga agawit tal bakit? Kat naawanan maigatang iti baga sa lakay. Ay, laki din bakit? Saan mo't amabalin nga agyan talito sugalan? Awanan isugal ta ngamin. Naibusan ti kwartata, oh my goodness talaga. Ay, kasano pa'y daytan. Agawid ta pa'y lang, tapno makapag-ilan nata. Kaya makapagpanunot tamad lang, lokasano ang madaan tamanan iti puunan bakay. O mayak man, Laura anak kaw. Laura! Mabit lang, nanang. Paumayan. Makauray kayo kadimat. Payakas na ti itsuraam. Kaririing mo lang. Wan nanang. Ano tumayo iba kaya? Padiguan kayo kumang makapadisbaya. Mati kasta. Alas 10 ni tiagsapa. Gam nakaturog kayo pa ilang agasawa. Napuyat kami nga rod nanang. Anya ti nakapuyatan yo aya. Anya lakit ni nanang. Sa bali man nga minang ti pampanunutan nyo. Payakas na ti sa mo nag-wade pinang bakit? Ada istorya kan kawa nito lakay. Anya ti istorya Napuyatan ka no da Laura kini David Rabi. Anya ti nakakatkatawa ijay ngay. Anya laki din huwan nito. Common sense matan Ay lawlawagam ngamin tapno maawatak mait no anya ti kayat mo asaway. Napuyat dalakay. Ang mga numadan tantumatan iti apo ka. Amom nga raw. Anya kumapay nga iti naduma kayat asawan day kay lakay. Di tamit amo no anya ti nakapuyatan dagita nga agasawa. Ang mga nuadamanan ti napananday di rabi iso ako naman napuyat da. Saan da magaya mamulaan ti sigod nga inabangan day. No kasta, isardeng dan ti agarden. Isumit ti imbagada, iti making kukwa iti dagang abangan da. Anya! Si kamot gayam kasinsin Laura, hanyat masapol mo.
Ay, inanusak ti may diti lugaryo, ore adayo. Takayat mi ti agpatulong kasinsin ustol. Anya klase si tulong ti kasapulan nyo kasinsin. No adda ko mati extra kwartayo kasinsin. Pabuludan na kami pa'y kumay ti pagpuunan mi kinilakay ko. Kasasadot mo't ngaminan ti aggarden no kanayon nga mapiste ti mula. Aya, mano aya ti kasapulan nyo kasinsin. Uray 15K kumano adda kasinsin. Sige, kasaritak pa'y umunan ni kabagis ko na sumangpat kasinsin. No umanugot, itiks kanto. Okay kasinsin, urayin mi nga rod iti kabitan a panawan ko ma. Hindi ka matanagan ko sinsin. Iba ka kadagos kimi kabagis ko na sumangpat. Uray basita ka tao, dakal ti pusok at tumulong king ka. Kasta, insardeng dagayam ti aggardain. Ading kao. Isumot ti kinunan ni kasinsin ko itay, kabagis. Apay kanungay. Una, ta kanayon kanumot na mapisti ti mula daan na to. Amangan mga minuliw-liwayan da, iso kasta. Kanayon na mapiste. Pangalaan da nga ro ni tati kananda, no saan da nga agmula. Iso nga ron nga agbulbulod da iti pagpuunan da, kabagis. No umutang daging ka, agaramid ka iti kasuratan kabagais. Ipapirmam ka dakwada. Uray kasinsin taday jay, may merlata no da pirmaan da. Tapno da ebidensya no bilang man at dati parikot. On kabagis, kasta ti aramidok. Awagak nga ron ti kasinsinta. Ibagak nga umay na alaan ti kwarta dito'y balay. Agsagana kan lakay. Ti kasinsin mo kali, jay mawag bakit? Bun, adda ka no ti kwarta abulbuludan ta. Ay kat, mapan mo nga rin alangan na. Mapantadwa, no maala ta ti kwarta, agdiretsotan ijay sugalan. Sayang ngamin ti oras na agsubli akpay dito'y balay. Naskan amabawi ta tinaabak a kwarta ta. Ay, gayam. Anya ti inrason mo, ti kasinsin mo. Naimbag ta, pinabuludan na ka. Imbagak akasapulan ta ti pagpuunan ta. Di namat sinaludsod no puunan ti negosyo, wano puunan iti sugal lakay. Dadapid ka Laura, mayalimma ba sa nakamotor bakit? Anyat ko nam lakay. Da Laura, kandabe, iti nakamotor, alimabas, kunak. Apay, di mo nakita ya. Saan lakay? Sa di no mga tanti papananda ganyang agasawa. Kanayon damit ngagpamyanan. Adda siguro trabaho na ijay Ngata, pinasardeng mo kumangamin ata sinalodsod mo eda. kaya no nagparatag di pa nagpataray da iti motor. Kumusta mga tatin negosyo da kasinsin nga imutang ka data, kabagais? Dayta tijak mo kabagif. Apay di mo sinaludsod king kwa na ya. Nyalaki din kabagif. Amumat abisya ka tao. Wen angam kinumustam ko malatay da tapno updated tamay. Alabay tawagak to ti kasinsinta inton labi. Apay di mo mabalin na tawagan ita ya. Ay mga lubisi da. Kat tinamat lang sungbatan ti tawag ko. Inton labi langan kabagif. Ipalagip mo lang ti Judith da, ti utang da, tapno di da malipatan. Kumusta kay kabagais? Tinawagan mo ni kasinsinta. Tinamat sungbatan ti tawag ko kabagif. Amangan lubisi da jay. Apay di mo in text. Ay nalpasan. Awan pa'y matriply na. Ay, amangan mo no. Nyakalaki din na kabagis. Negatibo ngamin ti adda dita panunot mo. Narigat nga tati agpautang ita panawin nga bagais. Makapatruma, makapa-stress.
Kumusta kayo, Uncle Juanito? Nay, si Kamay Ostyle. Ay, Juan. Siyak na ito, Uncle. Dakil tinagbaliwa makanakan. Adadag gimwapo ka. Iso adi ka na ilasin na dagos. Anya laki din na yan, Uncle. Agpalakpak manandagit ilapayag ko. Anak ang ngagiti, imbagayo. Ay, okay lang. Tapod no ba, tagimwapo ka. Naimagmanta na ilasin nak. Ito lang man na nagkita na dito'y paradaan. Ay, napigsapay ti matak, Uncle. Uray adayo kayo, kat may lasin kayo. Sa dinong aminan ti, nagkapuan nyo aya, Uncle. Ay, gimatangak lang iti bagas may kanyan time. Sige ngay. Ay, uray siya, Uncle. Nakitinda akwat iti abastumi. Ay, wan kayam. Kumusta ti negosyo na kasinsin? Negosyo? Wan, Uncle. Imutang da iti kwarta kada kami kin kabagis ko. Talo abulanan tinapalabas. Kati ko na pagpuunan da kano. Awan matiyam mo ka negosyo da. Kaya no tila mapapananda ka gasaba. Di na matatao, di balay da. Anyo? Ada ka no ay tinegosyo ti anak kin manugang tabagat. Negosyo! Awan mo tiyam mo klakay. Nay, hapay nga ro da kasi tinaibagan ni kaanakan no style itay nagsabat kami ije paradaan. Himutang da kano iti kwarta. Kati ko na da, pagpuunan da. Anya? Ay, jak amaw ti maipapan iti day taaba naglakay. Ay, mapan mo man ida bisitahin bakit? Ang mga manukom-komporme matadararamidin da kita. Hananuan da ko mati kwarta nga inutang da. Kitawan mo't garden da. Kanya laki din. Ayan, tilakay mo, Laura. Nakaturog pa lang nanang apay aya. Ay, anya laki din ti kastangan arami din yaw. Apay ka din nanang. Dayta, maturog samot yar arami din yaw. Nada kayo dito balayaw. Inton kuan, tila papapanan yaw. Awan ti plano yung agtrabaho aya. Anya lakit din ni nanang. Relax kay laang ka di. Kan, anya dyan negosyo nga ibagbaga ni kasinsin mo. Ha? Anya? Napan ni kasinsin iji balayo nanang? Ni tatang mo, tinangibagaan da. Naranaan na nga men ni tatang mo iji paradaan kat imbaga na kano, nga imutang kayo iti pagpuunan yaw. Ay, pudnaw. Ay, wala nang. Ayan niya itinegosyo yaw. Awan mo ti makita. Plano mi pailaang nanang. Anya? Plano yung pailaang ng imutang kayaw. Di mo lang ibaga no na ilawan kayo anang higastos iti kwarta kat. Hello, kasinsin ustal. Kumusta ngay kasinsin? Kumusta matunti negosyo yun dito? Ay, kasinsin? Okay lang mat, kidi. Apay, kasta ti tono ti boses mo. Kasta da pagdandanagom Sigakit di mat kasinsin. Awam mat. Kaano nga rin na makabayad kayo iti utang yo? Judith yun itaalawas kasinsin. Ano sampay lang nga urayin kasinsin? Umawag ak tulat tano makumpleto min ti bayad mi. Kasinsin ostal? Ayan nga tinegosyo yo. Awan mo't makitak. Sa akong timay di ti balay yo. Tadi yo matan malagip ti utang yo. Negosyo? Ti ko namili bimulod ka. Kat pagpuunan yo. Uwan kasinsin. Pagpuunan mi at talagang jakmut imbaga ang negosyo ti pakausarana. Anya? Kinapudno na, pinagpuunan mi iti sugal ti kwarta a binulod mi. Daksang gasatan na abak mo't nga road kasinsin. Kanya?
Kasano nga ro na makabayad kayo no kasta? Kung naklaki din no, negosyo tinangusaran nyo iti kwarta. Sugal mo't gayam. Ay, insugal mat gayam da Laura ti kwarta binulod da iti kasinsin na. Nasabat ko ni kaanakan ustal di tadalan itay. Kat iso ti imbaga na lakay. Anya. Iso mat lagayam akanayon da ngagpamyana na. Ijay sugalan gayam ti papapananda. Anya laki din day tataw. Sigurado, nga isumat lang ti may sama kagapo, no apay ngayon sardang dati ag garden. Ay, naulaw da iti sugal, lakay. Ay, anya laki din na ya. Anya klase pa nagpampanunot at ka na kitang agasawa. Gayam apang negosyo ti kwarta binulod da kadata kabagis. Anya? No saan na pang negosyo? Anya nga nga rod, kabagais? Pinagpuunan da iti sugal. Ngam, naabak damat. Ay, anya laki din. Jakmat amo kasi ti plano da. Ti amok akit pag negosyo da. Basad ko matlaang. Saan ko sinalunsod no anya ti pangusaran da. Ngaputa pagpuunan ko na ti kasinsinta. Negosyo mo't adagos ti napanunot ko. Kit kasano nga makabayad da, no naabad da magamit isugan, kabagais? Ay, dayta, tijak mo kabagis. Dapat kit di kasuratan, ngaminton sumansaro no, di ta nagpautang kabagis. Ay, talaga gaya manarigat, yag talag itapanawan. Uri amamom, no kwarta ti saritaan, agbalin dabat akalaban, kanya laki din. Nasurok makatawon ng ti utang takada kasinsin ustel lakay. Ay, wala nga ron, bakit? Agtetex mo't langan, ti sigol na supplier ang nakautangan ta. Hiawa nun. Di ta napupuutan ana ilumlumtan iti utang. Anya nga talo, agmula tamanan, bakit? Isardang tal, ti panagsugsugal ta. Awan mo ten maimula. Awan mo't laang ti mamulaan. Tawan mo ten pagbayad ta iti abang. Eh, palas ta, ti makisarita nga nagiti ang mabuta. Ang mga nuada maasan kalata. Tapno, mabayanan ta kumamatan ti ato nga utang sa bakit. No kasta, aggardin kayo manay. Awan, iswa kasapulan mi ti kwarta. Tapno, alda ko pagrugyal mi. Tapno, makabayad kami iti utang mi kala kayo. Ay, pasensyakan, ngam insardeng main, tagpautang. Uray, 10,000 lang, no alda. Di yo pa'y nabayadan ti 15,000 nga utang yo, hindi napalabas sa tawin. Ita, umutang kayo manay. Anya laki din. Karkarun nyo mga ilumlum ti bagbagiyaw iti utang. Ay, masan kayo kumakala kami. Adda ti kwarta may, ngam adamot ti napatag apangusaran may. Pasensyakan, David ah. Talaga asaan kami, ngagpautang ita. Kumusta ngay lakay? Anya timbaga dagiti nakasaritam. Ay, awan matimayat, ngagpautang bakan. Da kasinsin ustel ngay. Ay, nakasarita, ti kasinsil mo. Agraman dagiti amamuta babaklak. Egam, ay, awan ti uray may sa kanakwada. Amayat ngagpautang bakit. Anya lakit hindi kastoy ang mapaspasamak lakay. Kasado pa yun ang makabayad ta iti utang tano kastoy laang. Ay, mapal ka man kaide, iti ayan dalalang kiltatang mo. Ang mga noan da maitilda si Milya. Kaya mabalit ang mulaan tapay lang ti talon. Tapno, santa, nga gabang.
Awanon tata. Awan ti mayat nga agpautang kada kami. Wen tag dinabaga na sugadur kayo nga gasawa. Naulaw kayo nga min iti sugal. Isuakitaan nyo dayta na pasamak. Nailumlum kayo kaya nga rin iti utang. Ang mga noad dati si Milyama itadyo day tatatang. Kano mabalin, mulaan mi kumapailaang titalon nyo. No kaano adi magkulti utang yo sa kayo lagnakan. Kaya't mi ti makabayad iti utang mi tatang. Naulaw kami agpaiso iti sugal kaya't min ti agbalbaliw tatang. Itad may ti daw-dawatin nyo. Ngam pangasi yo Isardeng yun, di pa nagsugsugal yaw iti asawam. Nalawag? Uwan tatang, di mi kahit amanayunan pa iti utang mi. Di mi kahit ti maibalot tatang. Nasayat mo nga raw no kasta. Isardeng yun, day tasugal. Tawan ti nasayat, aganaban nyo dita. Pakaisag makan, kan pakadadaalan lang iti biyag day tasugal. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Good morning kay Ma'am Rica ng Agno, Pangasinan. Gusto kong batihin ang iyong anak ng maligayang kaarawan ngayong March 23, si Baby Kaiser Regaspi. At sana po hindi po kayo magsawang makinig ng ALK sa YouTube. Maraming salamat, Ma'am Rica. Anyalaki din! Apay nga ito nagnamit ni baka mawana pan naglako iti tinapay di palinggay paray. Ay, nagina ti gasolina. Ibag kumamot, magpamasahe. Uwin nga rod paray, permimit ang nakanginginan. No agpasahe ni bakat ko, iwan ni tulod ko. Ngamno saan? Ay, hanusan na ti bagbag na pare. Kaasi mo ta, sapay nagpudot ti panawain. Nagdagsen pa yung susuon na alaba. Ani pare, ganda pasaheros Nay. Nagsiksi na babae paray. Slender Naka-miniskirt ko naman. Ay, nakitulod pare. Sa dilong nga tati papanan na. Sa dino ti papana, Miss Beautiful. Sa anak nga aglugan iti tricycle, manong. Apaya saan? Padasam di tricycle ka. Agurayak iti jeep, tanalaklaka ti pasahe. Oh, stay ka man. Wan manong, iso apanawan na kon. Oray, imagak a libre? Libre? Ikatuan. Sa dino ayati papanam. Ijay mall. Kalpasan na, mapanak ijay kabangibang nga ili. Medyo adayo Iso nga rod, ako nakaagji paklatan. Alaglugan kan. Libre. Oray pa'y kasano ka adayo ti papanam. Talaga? Uwan ading. Intan. Nay, ada ka pa'y mag-aam doon paling kay Maray. Ururayak nga ron ni kumparem. Awam matan. Apay nga, ikot itay pa'y bigat asaan na nagsuble ang nakipila di paradaan may. Napanan na ngay nga rodan. At dakit intulod na anapintas. Ay no, unay na nagsiksi a babae, Maray. Anya? Angam saan ka madanagan, urayam lang ni pare Hubay. Madamdama, adan. Itulundak man langan iti balay mi pare. Agpasahi ako, tadyak kayat nga agura iti mabayag dito palingked. Banduga ka nagpasada bakit? Ayan na nga raw, tinapasadaam. Ay, awan ka raw. Nabannog ka nagpasada, ang awan na pasadaam. Amo mata, nangina, ti gasolina. Wan amok, iso nga ron adinak intulod iji palingki itay bigat.
Uray kumaa, no ada ginatang mo apang rabyan tayo kadag iti ubeng. Awan Mas daawak man kan ka. Kasla perme mo't anabambanog ka. Saan ka mo't amabambanog akas taa? Mas daaw ka kay Den kat nagngina nga rol iti presyo ti gasolina. Anya ko mati koneksyon na dayta. Ket ikonek mo na tamot na. Apa nga ito di mo intulod na jay imasidag ka pasayeros, paray. Asino pasaheros pare? Jay bakat wenno tay lakay. Imo na jay lakay. Di mo kaya't mag nga intulod. Awan ka no kwarta na. Libre kay din ka no. Kaya nga si Maruno abakay. Nagantayo iti papanan na pare. Kinsilaan ka no ti pagbayad na. Ay jak kayat lugi akno kwan. Kano nagrigat ti aguray ti pasayeros ita, paray. Pare, ato yan ti pasayeros ko. Nay. Diyan manin balasang iti kalman Sige pare Panawan ka pa dito. Tainak man itulog. Itulog ka man ni papanam. No problem. Naganisto ka ngay masidag Ay, maangot ko gayam ti kinabanglo. Kasano? Kat adayo man ang ti papanak ita. Itulod ka, kung nakmatking ka, no problem. Iso nga aglukan ka. Tinapayo dita. Gumatang kayon. Tata, umay kan gumatang kan. Katsuki ka man? Ay, talaga gumatangak. Agore ka. Ay, aday pagkakit ka. Anya day ta? Ay, saan ka day? Nagmanmaneho nila kay mo. Iti trasikan ha. Aywan. Ijay junction ti paradaan da. Hubensamat, tinagan na. Wan, apay nga amuyaw. Pasaheros na kayo kaday? Ay, dak malipatan, tinagan na. Naisuna na ang ti tricycle driver. Asaan na nangilugan kanya? Saan na kayo nga inlugan? Ay, makaong ungatan. Nagina ka no ti gasolina. Kurang ka no di pamasahe. Ay, kuna na day ta? Ay, naska na kasaritam day taga-asawa. Sige tata, kasaritak to. Ay, sana rumbang apilyan na, ti pasaheros na. Ay, talaga saan amabalin, apilyan. Ay, sana kaya't nga ilugan tilakay. Ngam uray nala, sinabad jay seksi abalasang asimbongad. Ha ha? Seksi abalasang? Ay, so, tintulod na. Jakam mo, numano, itisigyan na itinay ka abalasang. Awan gayam at talaga diti paradaan yun ni Huben paray. Nagmalmalam mga awan dito, maray. Sa dino ngayon, tinapnapanan na? Ay, jak amwa, tayo tulod na manan jay siksi a babay. Ay no kasta, pudno ti imbaga jay sukik alakay. Apay ata ng istorya king kaya, maray. Ay, agalwad kanyak na ya Huben. Ay, sos, delikado ni kumparay. Anya laki day. Bakit? Apa yan nakabandikas ka litari daw, ha? Umunag ka, tagsarita ta. Takwil yung nakbatan bakit? Umunag ka kunak ni... Umunag ako. Nagapwang. Nagpasada, Nagapuak itay, ijay paradaan nyo. Awan ka alagmalmalam. Alangan mat gamin, kadak ijay akadayon si kabat. Ada chicks mo niya. Ay, awan! Dayamat. Anya day ta chikinini di tatangad mo. Ay, kwa, sana chikinini day ta.
kagat day tatilamok si kamat. Ne, duwapay! Ne, ag malarya ak sangarudan. Anya daytoy? Lipstick dito'y kwelyo ti t-shirt mo. Isa na lipstick day ta. Apay aya apagat atapan na kakasta bakat. Wan, taad na nakaibaga kanyak nga daing tulod mo a sexy a babae. Ayan niya kan aya, saan mo apatyan da kita amang mangag mo si kamat? Ay, saan ka ngagpasada? Awan lang arudan mapaspasadaam, ag-chicks ka pa ilang. Ay, sakit ka iti ulaw! Manong, ni Huben ngay? Nay, doon nga daw asaan ko nakita dito'y paradaan, miss. Kasta ka di? Kunada mo da pinarita ng ni baka nangagpasada. Ha? Apay ngay ka no? Namuan siguro ni misis na nga da itultulod na checks. Asino tinangidanon? Dagiti makakitkita. Awan nga rodan ati mangitulod kanyak alibre. Sikan amanong. Ay, sana ka mabalin, adeng. Itulod na klaang mo ti ili? Ay, makita naktupay ni bakit kaw. Narigatan. For sale. For sale na ito'y tricycle mo, baray. Ewan pare, sana ko na kaya tapagpasadaan ni bakit ko? Iso mo ilagay, masaan ka na mapanidya paradaan. Agardinak lakanon. At akadi ang mamum agumatag iti tricycle pare. At danto pa'y kumparing agpalpalako mo iti tricycle na, baray. Kunak nga rod kini misis ko, nga awan ti mayat agumatag dito'y tricycle. Takita amat apirmi nga aglatlatay. Dandanin sapay maisinan ti sidecar na, baray. Di bakat kuman Nagpatiliw kanto mo gamay. Di ka lang nagananad, mag. Ay, wan karon pare. Anya laki inti at talagan aya. Kahit no kasta, saan ka na makapag-checks, paray? Ay, pare, di mo man ipalpalagip. Siya, naasidag mo ti checks kanyak. Ang pampanunutag niya, kasla tigre arupa ni misis ko. No, kasla tigre, tiro pa ni misis mo. Ay, apo, kaslamat leon, tiro pa ni misis ko. Agawid ka dago sa paman amak hamula ka. Wan, anya kalaki din ayabangan. Ipalpalagip kulaan kan ka, jay kerfiom dito'y balay. Yamok, alasing ko. Nasaya at malagip mo pa ay. Ada ayamat chicks iji garden. Ag-chicks ka pa ilaang, awan lang arod kwarta amon. Sungarod, asaan kan nga gungungat? Bareng malakutan, day tricycle mo. No, ada mayat, agumatang Apay kit din ngawan. Karag-karag mo't apirmain. Nangilugan ng tupay, iti chicks mo. Hay, anya kan aya, ipalagip mo madan ako na akon. Mala, ingkan iji garden mo, tamapanak mo tan aglako, iti tinapa. Nagyaman pare, ta nakita nak. Tainlugan nak dito'y kalsada. Amo gaya mamapan ka dita garden mo, paray. No kayat mo, dumagas tapay dita kantina. Nay, tapay, paray. Mapantaag palang mi isbiit, pare. Nagngina ti gasolina, paray. Diya ka na ya, pare. Ada kwartak. Saan ka mataragan? Ay, uwi na, ano isuti ko na. Sa dino kantina, ti pagpalamiisan ta. Namutin to'y beer ngayon inuman ta, paray. Agasam ta 120 ti maysa. Ada kwartak, saan ka matanagan, pare? Uy, namumukiding ada kwartam, pare. Ada sikreto, pare. Nay. Yan ay ta sikreto nga. Engam, di mo ibagbagak ini kumarim, Apay ko mga ibagak, secret nga rin ako nam. Dito'y ti pagkitaan mi kini. Abubaw na. Nay,
Agkit-kita kayo pala ang kani... Ay, alangan mo't asaan, pare. Mamimis mi mo't titunggal may sa, pare. Nagturod ka mo din, pare. Ay, wanasak pa iti ko ng pare. Madamdama na ang umayan ni... Bobon. Jay, chicks mo apalasang asiksay. Maangot ko, pare. Paumayan. Maangot ko kati pabanglo na. Ang yamalak tayong logan nak, pare. Agparpara kagayam, maray. Di sinardengan ka. Ada nakaibati iti pagbalunan na dito yung tricycle mo, pare. Ay, di naudya pasayeros ko, maray. La pagbalunan mo tilakay ko na ito'y. Apa intulod mo? Ha? Pagbalunan na da ito'y. Talo atuyo, timpabalon ko. Kun 5 akamates. Pare, idiretso man laangan iti garden na ta itulod ko na ito'y balon na. Kaasimag. Ay, sos. Delikado man ay ni kumpari ko na chikbaw. Saan adita? Nakilitik dita. Di ka man, kasla saan ka pa ilaang mo't anarwap? Sa bali maggayam ti gargarden na ma? Ha? Bakit? Tang-oran kayo itan. Awanan kayo itibay na? Lumagta ako ni titawa. Ay, kaba alam ti lumagto ti tatawa. Kabalak, tanarwama kung ano maglagto ititawa. Ay, sige, unayan na ka. Oray sa deno ti papanam. Adalat na babaem salbag ka. Ay, baglakin din ta, nakalisi ako. Nagngina lang aron ti gasolina. Agbabae ka pa ilaang. Bakit? Agbalbaliw account, promise. Agbalbaliw account. Bueno, papagayam. Ditan, tinagibusan, ti may sama na napakasaritaan, itibiyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Hey, Rhea. Ay, adda ko makayat kung ipudnukan ka. Rabi una yun, mani. Itay pa yung urayag day tanga ipudnom. Ay, wala niya. Makaturturugan ni uncle mo nga itay pa yung agururay kan kaditarwar. Ay, uwan nga rod. Sipat ijay takyag kan rupa na. Inibus samot ten tilamok. Ay, ipudnok nga rod kan. Tian niya. Ipudnok akayat kong ti agawid. Ay, sige. Good night, Manny. Ay, kita man ti takyan kumanaw nagadon ti nagkagatan ti labawk. Agam, uray no kasta. Sulit, mate. Tanapasyar mo ni Rhea ako nam alam mo kay. Anya, sinong bata na kan? Nagawid tanang kan. Apaya nakadubog ka. Sung bata nakman manaw. Sinong bata nakakadin ni Rhea? Kasano kumasong bata nak? Kat awan pa'y mat impudnok kan ko ana. Aniya, ay ipudnom laang mati kayat mo kan ko ana. Anya ko matinarigat dita. Diyak kabalan ng kal. Ay na, permi mati nervyos ko. Idi agsango kamain. Kunam nga aguray aki Gerwar, tasikat ti baka ambaw. Nagbayaga ka nagururay Gerwar. Ang tagayam, saan mo mata na ibagati ayat mo kan kuana? Ay, ito maminsan to na, angkal. Ay, awanan. Saan ka na makaduan? Mala, agawid takiday.
Tila mabaeng laklakayan. Ag babae pa'y laang, ha? Bigbigat nga agong unget ka man nanang. Kasano ajak agunget? Day taamam nga ag 17 ang taon at dapay la textmate na. Nilagbain, manon ti apo ko na iti tumang ag babae pa'y laang. Ay, bayan nyo lata, imbag aliw-liwa na mait. Anya aliw-liwa asasawa mo't si kamanaw. Nakababain ko nam kit di ah. Nanipod pa'y ngamin iday. Mahiligan iti babae day tangamayaw. Ni tatang? Oho, imposible mo't ah. Kawamag, babae raw ni tatangyaw. Ne, apay asa anak man lang nga imalakin ko ana. Anya saan? Kano permi nga agkarkaro pa kayo? Kada kayo amin nga kakabsat. Sika ti permi akarupro pa ni tatangyaw. Wen a iti lang agpadpada kami. Hanggang apay asaan ko anaala ti kinababaero na. Na, kaya't mau tagbalin a babaero akas kun kuana. Ay na manoy, sakit ti ulo anak ko, nutuladam ni tatang mau. Ni Manoy ngay. Napan ijay trabaho na. Ay, panagkunak sana na makaasawa na jay akanakak. Pagkunamag. Kano manot taon dan? Ha? Awan pa'y asawa na? Kano ko na akinaduam kano anapan nagaram. Wen, punaw. Agam saan namot ana ibagatirik na. Na, tapay asaan. Ag nervyos ka na? Ag nervyos? Kano nagtaraki abaraw? Maha, kada takrot matiti babae. Na, apay ngay. Kani tatang na, oray italakayan, agbababae lata. Ay, saan na natawe, ti ugali ni tatang na, anaasam iti babae. Sapay dadakulan dagiti taraken na ababoy, ako nakapagkasar na. No, addan ikasar na. Ay, saan ka amang namnama ang makaasawa di buridak mau? Kano nagtakraw titi balasang? Muna akong nga gawid paray. Agawid kan? Kano niya pa ilang ti oras? Adda nga mi na ospital ni Mrs. Cow. Agsaksakit aya? Nalipata mo na ya, nga aganak itan ni Mrs. Cow. Ay, masigugmanan. Kano ka ano lang ang anak-anak? Aganak manan na. Nalibtak ka. Tinawon samat nga aganak ni bakit maparay? Kapigpigsaan ni Manawi. Ay, inraman mo man ang tinagan ko. Naglukukan. Mala, ingka nga rudan. Ay, aguray ka man gayam. Apay, ada nalipatam? Kumusta nga iterar mo mamalasang? Ada yamot. Anya tinagan na itayawn. Awan, agawid ka kiting. Laglagi pag tinagan na jarar mong paray. Ay, malagip kaun. Wan, Ria tinagan na. San ka day? Oh, anya ngay. Da kayo ka day. Ay, awan. Ha? Binasted na kakaday. Jak na arom pare. Apay ngay. Nagkaapoy kan. Anya ti serbita kinabaraw. No di mo maiturod nga ibagatirik nam. Umay ko nagasin ni Manoy. Saan pa'y ba't anagaw awayd? At dalat tamot ten ijay taltalon na. Ne, apay. Saan anapan ijay kasaran? At damanan agkasar? Ay, kiun kinubarkada na ijay agkasar. Ay, apay, saan amapan?
Saan na siguro nga amo ang agkasar? Payasaan na nga mo. Amon to pa'y amin natatao dito'y baryaw. Isuntulakid din ti saan kagayam na pa'y. Wanaw, mabain amapan. Amin mo lang ang kapagbainan. Pati balasang kabain na nga arman. Saan na nga rod anatawid ti kinababairo ni tatang na? Ay, isulang ang tinabat-bati abaraw dito'y baryo tayaw. Kasano nga makaasawa no kasta? Nay, kabagays, mabisinan dagiti babaw. Mapankuman pa'y idapakanan. Ay, baboy ka din ni Manoy Dagijay. Wen, sangapulo damain. Ay nagadumagayam. At dapay 5 abaka na kendua anwang. Ay, sus! Apaw! Ay, kat agkasal ko mga rudin nagadumagayam madingwan na. Ay, Manoy. Manoy ka na kan. Ni Angkal, nagapam. Nabartag ka mat. Nakainumak lang mat basyait. Tagapuak kiti kasaran. Payasan ka naban. Kantsawan daktumanan dagiti makakita kanyak. Nagkapoy ka man kami nga agaram. May saka mo tamang kantsaw kanyak, Angkal. Naskan abang asawa ka. Sayang. Nagagat ka pa yung around. At dapay kidi urnong kon ijebang ko, Angkal. Agasam dat. Nagita ay nga ma. Anram ngay nagita. No saan ka mata mga asawa? Ay, sa anak san ang mga asawa, Angkal? Anya? Diya saan? Ay, mga asawa kan. Das ka na panunutam dito. Mga asawa ka. Ay, Angkal, saan mo man nga ipilit? Ay, Manoy, umasyadag ka dito'y amay ko. At ipagakan ka. Anya day tanggal. Nakitak ni Ria ijay kasarana. At nagisalakan ko na abaraw. Anya, Angkal? Kahit di mo ko na nga ipalubos mo nga arman di sa balin ni Ria. Ay, saan Saan ko nga ipalubos? Ay, mulagayam. Ay, naskan nga ro na. Nga ipatangkin mo. Ti anya, Angkal? Naskan ang matagikwam ni Ria. Matagikwak ni Ria? Wan, kasta kaanakan. Ipatangkin mo. Ay, nasken ang matagikwak ni Ria. Armak ni Ria. Ay, kasta kaanakan. Paray, umay ko man buludan jay aradaw. Ingkalatalanan, paray. Saan mo ka diya kasapulan, paray? Saan? Adda pa na kita. Iso nga usarim laeng di aradok no kayat mo. Madamag ko lang man. No sa dino ti papanang paray. Mapanak managarim, paray. Ha? Pudno ka di day ta, paray? Ha? Nasken ang matagikwak ni Ria. Ha? Kasta ati malalakay, paray. Sige, ituloy mo. Tasakpay lang ti makaamaw jay taltalon mo. Mayati makikapi dito'y balayo Ay katag kape kalata. Kagat-gatang ko jay kape kan asukar may. Ay, nay,
Nimot manoy day ta sumungad. Nay, itaman pa'y analagip na ti agaway. Ay, kasla seryoso mo ti rupa na. Ay, umay nan sa ilakon dagiti taraken na ababoy Ay, manaoy. Apay nagawid ka. Ay mapanak managaram angkal. Agaram ka kunam. Talaga ang makaungatan ni Manoy. Paypaysunan dya imbagha na mapanagharam. Ay kaparta ka maanak kaw. Tapartyon tayon dagiti baboy mo. Ay kadwaan kan ang mapanagharam. Ni uncle mo ti escort mo. Imbagla ka duam. Saan ko nakasapulan ti scout nanang? Ay naturad ka magaya mag. Kuna ni uncle mo atakrot ka. Na, seryoso ka di Manoy. Asaan mo akasapulan ti mangkadwakan ka? Nasken ang matagikwak ni Rhea angkal. Na. Nangag mo manang kao. Agparparik na kanya kao. Sumarunon ni Manoy. Ngagkalay siya. Nagsapa pa'y mat. Umay ka nagpasyar? Nasapa aya na ito'y. Kadno sumipngatan. Sa bagay, ang mga nutumalyaw kan tumangad kan tumulaang manen iti mano nga oras. Tadi mo mat maibaga, ti kayat mo nga ibaga. Aging kang agpakada kan tumanen nga agawi dun. Saan na nakasta ti mapasamak Rhea? Sa bagay, nasaya at mat no nasapa ka, taad dapay sumaruno amang pasyar kanya. Saan ka kuman nga agawat pa iti sabali nga agaram kan ka? Tapay kumasaan. Gaputa. Oh. Agkalinduusan ka mutin. Agnervyos ka man ka din. Ay, kayak na ito'y. Oo, ang mga numaatake ka mutin. Ay, may kan Manoy. May kan. Saan kang agbatbati? May kan. Kita ang manday ta. Ay na, saan ka ang maawatan? Kasla saan ka manin ang makasaw? Medyo agnervyos na tao. Ang Rhea. I love you. I love you very much. Very much. Ay, nakasagana ka mang ikalay sa akin ka. Nulakid di songbatan na kita. Nagpartak ka mutin? Agkasarta na dagos? Ay, kita niya nga adamot pagkalaysatan, adamot baboy kanuang ko. Adapay bakak, nalawa mo't jitalon ko. Anya kumapay nga iti biro kem kanyak. Sa bagay mo't kit di Ay, kwa. Itatanayib kas kontirik na kan ka. Ay, agkasartan Ay, isaan tan apabayagan pa Uwan ko namon. Aguray ka. Agpanunot akpay mo ta. Ay, saan ka nang agpanunot? Uwan ko namon. Taumulin dagiti nagandak kanyak. Day alaklakayan. Sa bali manon, titexmate nan, ay babairo at talaga. Ay, nanang, ay saan ka nga gungat? Makaungetak kinitatang mo. Ay, mapantayon umuli. Saan ka kadi amang rabrabak laang anak ka? Napan ka lang nagaram, ita umuli tayaw. Uwan nanang, ala, ay aba mo ni tatang. Ay, aguray ka mo ta. Jakpay napakandag iti babaw. Day tati usaran ming agkalay sa kinireya nanang. Naaram mo laang ni Rhea? Kituan Ay, ay na, bilibakan ka anak kaw. Natawid mo ni tatang mo. Ay saan? Saan nakababaero nanang? Kaya't ko asawan, natawid mo ti kinaalis na iti balasang. Kasta idi inaram na, kasta unay ti alis na.
Ay mala, mabitlaang tainak pagsaganaan ni Tatang Mau. Ay, lakay! Mapantayo ka no umulay! Lakay! Nay, ang kalay sa kagaya mo na talaga ka na. Unang kal, kunakmatkan ka. Bilibakan ka. Ay, unang kal, narigatan no sa bali ti pagtungpalan ni Rhea ngay ayatak. Ay kawan Kablaawan na ngarudan ang kal. Ay una. Kablaawan ka, manoy, kanakan. Kasarmitan kin ni Rhea ay sos. Day tati atendara mangkag. Makaigo pagmadlangan iti napudot at ikaw. At dapay iga daw ko naman. Sa bali at talaga angkal, no makaungat ni Manoy. Ay, pudno day takanakan. Ay ala, inak-imbitaran dagiti kakabagyan tayaw. Siguradaw umay da amin dagijay. Ay kwa, pabitlaag. Apa angkal? Anong di ko na mapit sa ti panagkalay sayo kindi Rhea? Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay.